Kasama sa matag adlaw, kamo ang among kanunay kauban sa kahanginan. Apan pinasahi nga serbisyo publiko ang among dalit kaninyo labi na sa panahon sa Kapaskuhan. Sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Niadtong unang adlawng Sabado pa lang sa Disyembre, ang tibok puwersa sa DXDC RMN Davao ang midalit og sorpresa pinaagi sa pagpanaygon kaninyo nga among mga suking tigpaminaw. Apan, inay nga kamo ang muhatag, mas ikalipay namo nga kami ang muhatag og regalo alang kaninyo. Amo usab nga nabati ang inyong kalipay ug nakit-an ang inyong mga pahiyom ug ang tiunay nga gugma sa inyong pagpasulod kanamo sa inyong mga panimalay. Daghang kayong salamat. Isad ka po mga kamo di ayang mga di ka iiwan. Gani, dili mahuman sa Disyembre 25 o adlaw sa Pasko ang among pagpanaygon. Tungod kay sa amo, adlaw-adlaw Pasko. Maong manaygon gihapon mi sa umaabot nga Sabado. Pinaagi sa DXDC Panaygon Team, personal usab namong nadunggan ang inyong mga nagkadaiyang pangandoy o mga wishes karong Pasko. Amo usab nga gikalipay ang mga personal gyung may bisita sa istasyon sa DXDC, ang inyong numero 1 sibyaanan sa pagsabit sa inyong mga Christmas wishes ug nagpa-picture sa inyong mga paboritong mga radio personalities. Gani niadtong December 21, 2018, nagmalampuson ang gipahigayon nga RMN Christmas Tree Lighting 2018 sa RMN Davao Broadcast Center, ingon man sa tanang RMN AM ug FM station sa tibok nasod. Gipangunahan ang pagpasiga sa RMN Christmas Tree dinhi sa Davao ni Mr. Leo Daog-Daog, ang station manager sa DXDC, ug ni Mr. Jerry Lumantas, ang station manager sa 93.9 IFM Davao, ug uban ang tibuok staff sa RMN. Din eksakto alas 5:30 sa hapon, dungan nga gisindian og gipasiga ang Christmas tree sa matag sibyaanan kung asa nagasabit ang daghanan og nagalain-laing mga wishes sa mga tigpaminaw. Diin sa pagpasiga ni ini, nagsimbolo nga atong dungan nga gisindian ang inyong mga wishes kun pangandoy sa pagsalig og pagtuo nga matuman kini pinaagi sa tabang sa Ginoo. Kaya pang Pasko ng Gawas usab sa mga kalingawan o sa mga aktibidad nga among ginadalit sa mga barangay sa syudad. Gilusad karong tuiga sa Radio Mindanao Network kun RMN ang RMN Big Christmas 2018. Diin, ubay-ubay na ang nakadaog sa maong promo. Ug dili lang kana, higanteng mga sorpresa ug mga premyo ang nagpaabot sa atong mga listeners. Diin hangtod bulan pa sa Pebrero sa 2019 ang atong promo. Diin ipahigayon usab ang grand draw. Kapin 2 milyones ka pesos lang naman ang kantidad sa premyo nga ipanghatag. Ug basin ikaw ang mag-celebrate sa bagong tuig nga adunay brand new nga house and lot. Maong paminaw lang kanunay, walay buhiay sa DXDC RMN Davao. Madunggan sa 621 kHz sa inyong AM radio dial. Ug aron updated kanunay, i-like ug i-follow ang official Facebook fanpage nga DXDC 621 RMN Davao. Kasama, lauman pang naghanang sorpresa nga among mapaabot kaninyo sa umaabot pang mga panahon. Salamat kaayo sa inyong walay paglubad nga suporta. Kamo ang tinuod nga number 1. Merry Christmas mga kasama! Dalay ko ng atong Diyos, ang atong personal nga Ginoo ug manunubos. Alang sa Pasko de Buenyo 2018, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Pasko natin pagpalain, sa mayapang Pasko ng bawat Pilipino.